matagutlo, matagadlaw. Adunay mga panghitabo dito sa kauluhan, panghitabo sa gawa sa atong nasod, ug adunay mga panghitabo dinhi sa atong dapit. Mga panghitabo nga mao'y makapaikag sa katawhan, nga mabinantayon sa lakat ug dagan sa panahon karon. Itanyag ning istasyon DXSR ang 7 o'clock Breakfast News. Higala, kumusta? May buntag Iligan, may buntag Mindanao, may buntag Pilipinas. Adlaw Biyernes karon pitsa 16 ning buwan sa Mayo ning tuiga 2025. Sangan sa ato station manager Pastor Ruben Sulapas kini ang inyong ka-isar Kabisaya Nonay B. Ang matod sa hanay sa balita karong orasa. O karon sa ulohang tudling sa itong mga balita, high value individual dadakpan sa bypass operation. Smuggled nga mga sigarilyo na kumpiskar sa checkpoint sa Iligan. Bakuna sa anti-rabies sa City Health Office, libre. Kapalaran ni Vice President Sara sa impeachment, gihulatan pa. Philippine National Police sayong gipakandaman ang parliamentary election sa Oktubre. Pag-akwit sa kaso ni Dilima, gibasura sa Court of Appeals. Kini ang ulohang tudling sa itong mga balita nga dalit kanato ning istasyon DXSR 106.7 sa inyong FM dial. Ang bugtong radyo sa Dakbayan Siligan nga nagsibiya sa balang kasulatan, pinasubay sa inspired and preserved, not simply dictated King James Version sa Anchor Broadcasting Corporation. O karon sa kompleto nga detalye, nadakpan sa gihimog bypass operasyon ang usa ka lalaki sa nakalabayng gabi dito sa Purok 6A, Gawad Kalinga, Barangay Tambakan, sakop ni Dakbayan Siligan. Ang suspect nga gilang high value individual, 25 anyos nga residente sa Mount Dapit. Napalitan kini og usa ka sachet sa gituang shabu nga motimbang og 0.5 grams. Lakip sa nakuha sa iyang posisyon ang 5 ka dagkong sachet nga gituang shabu nga motimbang og 24.7 grams. Ingon man ang laing duha pa ka gagmayng sachet sa shabu nga adunay gibugaton nga 0.2 grams. Nakuha usab ang 200 pesos nga bypass money. Ang droga nga nakuha gikan sa suspect motimbang kini kun mitotal kini og 25 gramos nga adunay standard drug price nga 170,000 pesos. Gidala sa Police Station 4 ang maong suspect aron magatubang og tukmang kaso. Nakumpiskar ang 320 karim sa smuggled nga sigarilyo sa checkpoint dito sa Purok 18, Barangay Tomas Cabili, sakop ni Dakbayan Siligan. 1:40 sa hapon kagahapon, nasita sa kapulisan sa Police Station 2 ang sakyanan nga gikargahan nini. Sumahal pa sa driver nga si alias Lito, ilang kining gikompra sa kantidad nga 60,000 pesos sa Marawi City o dadon dito sa El Salvador, Misamis Oriental. Si Lito o ang iyang helper kasamtangan nga gidetiner sa Police Station 2 samtang gihikay pa ang kaso batok ngadto kanila. Giklaro ni Dr. Glenn Manarpaak ang acting officer in charge sa City Health Office nga libre ang pagbakuna sa anti-rabies sa ilang buhatan. Kini human nga adunay mikatag sa social media nga wala nay libreng injection sa City Health. Sumala pa ni Manarpaak nga gamay ra ang ilaang nga napalit nga anti-rabies vaccine tungod sa pagsaka sa presyo nini. Dugang pa niya nga wala pa stock sa anti-rabies ang City Health Office sa pagkakaroon o gilauman ang pag-abot sa stock sa sumusunod nga semana. Aghat ni Manarpaak nga adunay mga binuhing hayop nga mamahimong responsable o pabukunahan ang mga binuhi. Gipasabot usab niya nga tulubagon sa tag-iya sa hayop kung makapaak ang iya ang binuhi. Sumala pa ni Dr. Manarpaak nga mamahimong musumbong
diretso sa iyang opisina kung adunay mga kawani sa City Health Office nga magdiman og bayad alang sa anti-rabies vaccine. Dili pa mahibaluan ang mamahimong kapalaran ni Vice President Sara Duterte sa taliabot nga mulangkob sa mga magbabalaod sa Senado. Kini ang adunay kalabutan sa iyang atubangon nga pagdungog sa impeachment case nga gipasaka sa kamarabahan ngadto sa taas nga balay-balauranan. Sumala pa ni Attorney Antonio Soriano, convenor sa Citizens sa Watch for Good Governance sa Region 10, nga sobra kahuyang aron isulti ang posible nga mga mahitabong senaryo sa Senado sa articles of impeachment nga sa gubangon ni Vice President Sara. Midugang siya sa pag-ingon nga hangtod maklaro kung kinsa ang manglusot nga mga kandidato sa pagkasenador ay pa makasukod kung masukod ang puwersa ni Vice President Sara o sa mga gusto nga mopalagpot kaniya sa katungdanan. Kini tungod kay walay kasiguruan o mulahutay ba ang mga senador nga nakalinya kaniya o kadtong mga gituboy ni Presidente Bongbong Marcos nga maoy mopanig kaniya. Gihimo ni Soriano ang obserbasyon kay 5 sa mga giendorso ni Vice President Sara o kanhi Presidente Rodrigo Duterte ang may hayag ng kadaugan sanglit sulod sila sa Magic 12. Nagkinahanglan lang sa 8 ngadto sa 9 ka senador si Vice President Sara sulod sa Senado aron dili makadulot kaniya ang gitinguha sa mga kaalyado ni Marcos nga papahaon kini sa katungdanan. Sayo nga gipangandaman sa Philippine National Police ang Bangsamoro Autonomous Region in Muslim Mindanao BRMM parliamentary election sa maabot nga Oktubre karong tuiga. Sumala pa kang PNP Public Information Office sa Chief Colonel Randolph Tuano, nakatabang ang ipahigayong nga pagbansay sa halos 9,000 ka mga pulis isip mga Special Electoral Board sa bagway lamang nga piniliay alang sa pagpangandam sa parliamentary election sa BRMM. Kini aron mapangandaman usab ang mamahimong subling nga pag-atras sa pipila ka mga guro kon pipila ka mga magtutudlo isip mga SEB alang sumabot nga eleksyon. Kabahin usab sa pagpangandam sa Philippine National Police ang padayon nga pagpahigayon sa mga post-assessment sa lain-laing unit sa kapulisan ilhon sa tibok nasod alang usab sa seguridad nga iladlad sa parliamentary eleksyon. Nakita usab sa Philippine National Police nga mas mahatagan nila og focus karon ang nahitabong kon mahitabong eleksyon sa Oktubre tungod kay mas makapangandam sila og mas daghan pang mga sakop ang kabahin ini sa Mindanao alang sa mas hapsay nga pagladlad sa seguridad sa adlaw sa piniliay. Gipakawalay bilis sa Court of Appeals ang pagkaakwit o pagbasura sa kaso batok kang kanhi Senadora Laila de Lima og sa iyang kaubang akusado sa kasong illegal drug trade nga si Ronnie Dayan. Sumala pa sa Court of Appeals, adunay grabe nga pagpangabuso sa pagpakanaog sa desisyon ang korte nga nag-dismiss sa kaso. Tungod dinhi subling pagkabuksan ang kaso alang sa pagpadayon sa pagdungog. Ang naasong development ang gilaumang adunay dakong epekto sa legal o politikal nga isgutanan sa nasod. Wala pa usab magpagawas o gapahayag ang kampo ni Dilima kabahin ining mga butanga. Bisan pa nga niadto pang bulan sa Abril, gipagawas ang kopya sa Court of Appeals resolution. O karon sa balita sa gawas sa nasod, gipasakan og kaso ang kanhi presidente sa nasod sa South Korea nga si Moon Jae-in. Ang nasoy kanhi opisyal gikasuhan tungod sa kasong pagpanuhol human nga gisuhulan niya ang usa ka airline aron nga makasulod og trabaho ang iyang son-in-law. Nagtuo ang mga prosecutor og investigador nga ang appointment ni Lee Sang-jik usa ka katungdanan kaniadtong tuig 2018 ug 2020 giimpluwensyahan ni Moon. Sa kasamtangang taho, tanang presidente sa South Korea ang gipasakaan og kaso.
O karon sa balita sa kinabuhing Kristohanon na diskubrihan sa nagtambayayo nga mga ahensyang Austrian Academy of Science o Israel Antiquities Authority ang 40 ka mga wall encryption diin nakatabang aron matudlo kon matudlo ang kwarto diin nahitabo ang Lord Supper. Pinagi sa bag-ong teknolohiya nabasa o naibaluan ang naasoy mga wall inscriptions nga wala nakita sa mga eksperto kaniadtong niaging mga katuigan. Ang naasoy mga wall encryptions sa gibilin sa mga eksperto gikan pa kaniadtong Middle Ages diin malampuson ang uban nga nakahimo og pilgrimage sa Jerusalem. O karon sa kahimtang sa pagpanambana sa dagan sa panahon, padayon makaapektar sa nasod nga Pilipinon ang Intertropical Convergence Zone ilabi na dinhi sa Mindanao og Easterlies usab ang makaapektar sa ubang nasod nga Pilipinon. Ang Mindanao, Eastern Visayas, Palawan, Metro Manila o ubang bahin sa nasod makatagam tam paghapon o madag-umon nga kalangitan karong adlaw inubanan sa patak-patak ka mga pagulan ilabi na sa pag-abot sa panahon sa kahaponon o sa sayong takna sa kagabion. Kini epekto sa Intertropical Convergence Zone o Easterlies. Sukod sa temperatura dinhi sa Dakbayan Siligan, ang kabugnawon ana sa 24 ug ang kainiton mosangko sa 34 degrees sentigrado. Ang adlaw misilang kaganiya sa alas 5:28 ug mosahop unya sa alas 6:17 sa sayong takna sa kagabion. Inyong nabati ang kinatibuk ang hanay sa balita sa alas 7 nga dalit kanato ning istasyon DXSR 106.7 sa inyong FM dial. Ang bugtong radyo sa Dakbayan Siligan nga nagsibya sa balang kasulatan pinasubay sa inspired and preserved, not simply dictated King James Version sa Anchor Broadcasting Corporation. Sangan sa tigsuwat sa atong balitang international ug sa kinabuhing Kristohanon pitjan sa balita lokal Coney Island. Sa ato'y station manager Pastor Ruben Solapas. Kini ang inyong KSR Kabisaya Nonibi. Magpasalamat ug moingon. Mayong buntag Iligan. Inyong nabati ang 7 o'clock breakfast news hangtod na usab og mga adlaw sa samang takna o sa samang istasyon. Daghang salamat sa iyong pagpaminaw ug maayong buntag.